People karon kay nagluto mi og kuan. Ay nagbanggod mi og kabayas kay magpansit dukit mi. Here is our chef. What's up, guys? This is our Muna gatong kuan. This is our Dili ka maamo kuan. Bomba. Kay boot. nakuha ng tikot. Kaya nagluto mi kuan kanang pansit dukit kay mong bawnon sa kuan tuba kay mga ligo mi ang mga Asa sukot. na mas lima? Ay, ma. Ma-shout out ning Emma og ni May Dilat. Baka. Sure. Wow! So nagbomba mi guys kay kuan. Among ihugas. Viva Max. Viva Hot Babes. Ay, ka, dito ba? Ulo ko. Hello, giguba ni Diyos nila. Ay, awa, giguba ni Diyos. Naragtag siya sa balay. Buboot. Ano na nagkalat? Pwede mo mo. Oh my gosh, sorry guys. Maniligra ko ron. Nalilig ka na ba? Ay, po ba yung malagit ha? Pansit bukit na doon ka. Wala yung mga... Wa may pangpalit og mga bihon. So nanughit ra sila jumare ganiha og kuan. Bihon. Bihon ay bihon. Kapayas. So mo shout out time is among sponsor sa Kapayas, si Elsie Katubig. Nanagay trag bihon. Maraming salamat sa aming Kapayas na arang daghan ra ba ni? Oh. Nataga ka sa Saan ka kanal. pa? May buot. Ate kapuya kud ano eh? Pagay mo kud. Ako na could be. Ayun. Sure. Ikaw, bulahay mo. So, kuan, nakapila na ikuan. Panis din yung mari. Alam ko, mari mo natulin. Oo, kaya ako, nagkalat-kalat pa yun. Kagi na mo. Mga na yung mga hardworking IT student. IT student. Walang future sa IT. So, without IT, dapat mga Nanay future ag mga IT. Tegloto. nag-code, lideri ah. Code na sila. Lahi na code. Code. Mga instructor na major problem. Brother. Count the brother. Nang mo, taron di mo brother. Code, ano kita brother? Kung ako may makaon, manong hitra mo para di mo ma-brother. Nag-yapi naman dito yung piso, Angie. Okay. Kain naman nila yun. Inaadoy. Hatay ka din, masama. The Bluetooth device is ready to pair. Di mo ka mawag nga The Bluetooth device is connected successfully. Muna, di ko ganahan mag-ingan na, dahil ka masamad ako. Laka na, noon mo sa nauna ko. Mapalit ikaw nga. Saan? So guys, naihinog sa among Kapayas na Okay. amo na ang lanlanon. Alang gamay nagkuha na to. Pwede. Kuha Ayun daw sila. Hoy. Sila ate. Sinagan. Pagkuha pag-usa ka sulat. Basig na pa'y bangkuran lain doy. Daghan na pa man. Pwede naman to? Isod ba ni? Nasa di dyan? Palo lagi. Kani ba isod ni? Langgana, namin langgana. Saman? Noon, tagwan to. So na may laing method sa among pagkuha sa Kapayas day kay kuan. Kuha na may laing bangkuran. Ah, guys! Ito, tanong sa tanan. Usaran mong bangkuran mo ng gana oh. Mo na kitudlo ni Beverly lang ho. Inga na og daw. Kamu kay bangguran mag-ampo. May bangkuran lagi. Kung may bangkuran, ikini ora, ingat yan. Ana, ni kumana na, ana ko ni mo. Dapat tagpo ulit mo ba? Para mo pino. Kriminal. Mo na among kriminal na amigo mo ni siya. Kriminal. Si Jemmy patay na mo. Pinag-Jurly. Si Jurly? Ano na? Anak ni Jurly. Ano? Anak? Ah. Kunod? Iyan na. Bangga, dyan ingon. Iyan na. Iyan na. Para matanggal. Matak. Ah, sakto dito. Mayroon ko na. Wow! Pro! Wow, ina na nindot. Mo ni Bob.
Ba, ay si Tim, gani ko. Kani ay si Kaday na, pero mas lero. naubo na dyan tanawa. Kita na. So mo ni si Jackie Banggod apil diyang kamot. Pangaan magdugo kayo. Bangkog kagod mo banggot kay kuan. Kuya, magpunin yung bangguran kay murampog mo. Nga. Buot. Sising bangkuran. Lokera. Oy, nataga ka ha. Nataga ka ha. Kan karon, apil mong lubot. Ako siya kay wala pagpaki agan eh. Pagkani ginainaan na, siya kay takatakag mo. Naglalis. Wala po, matukan kayo ni kaya. Mo na pansit dughet. Ala. Kailangan pala. Ito ka nang background. Chai. In love si Jumari. Wala, mag-break ka. Ena, what's up guys? Okay guys, salamat guys. Yung muli na. Oy, kanaon. Gwapo si Jade pero di ko asyo na. Chai. Ikaw ako ba? Ano ikaw? Ay, di ko mukhaon ano? Huwag kaon. Ako din, ako kaon. Okay kaon. Ako na nihap. Ako ko na ito gabi no. Ako na nihapon gabi. Ay, hapon. Huwag ka na nito gabi. Wa ko na Kabuntag. Wa ko na nihapon. Ay, nanito gahapon. Wa na nanihapon gabi. Ako na niya po, grabe naman dyan. Ay, kaon? Oh, daso na ko na mahaw karon. Ya mo kan ka batchas. Paniuto. Aron busdik ay kuan din na. Kaon ko paniuto, pero kaon ko Wama lagi ko nagkubra lagi. Okay pa ni... Wa nagpasa mo ko. Alisdan na naman. Masukos Shirley o bagaon. Isa man imo ha. Kay kuan gud. Oy, gutom. Isa man. Karon gigutom na ko. Sama lang ako. Kikirag islit. Ate, where kundri day? Ah, pwede po. Jakit ang pagka. Lumpia dyan. Gigang. Makita ka akong bulbul sa buhok. Bulbul sa buhok. Sana ang bulbulan ng buhok. Kita ka sa naday na. Bulbul sa buhok ilong. Buot. Kalay, nag-ibot sa pikas. Pero sa pikas wa. Nagpikas. Balik mo. Balik ko wax. Nakay wax. Wala may natulin guys. Sige ra may Beauty tabi. cares kaya sa manghod sa mga Technique guys. Sure. Mana ka mo katulong nga technique. be. Reels. Aga mo katulong nga technique kay asa ra ko mo ay asa ning luwaan gamay ana. Bagisan sana. Karon. Asa ko pilar? Hay, bisa ang pilar kayo. Pilar ko ani. Iya kalipa. So, inganaan na ana. Mura kag si Mia Khalifa o si Tony Fowler. Nani mo tanan tikon. Wow. Oh my gosh! Gataga. Awag yo sig kan lumaon na ron. Agawa dyan. Ay, dili kay mo kuan. Di mo tala bagamong third method. Cancel to cancel. Kay what we both. Dito kuan. Epic fail. Ay. Epic fail. So, kanila duha na mong technique. Maoy. So, manilhik na ako guys. Kaya wag ko'y gamit ari At ingon patay ipatunay sa kung mama mo luto. Tingnan ko mama katigo ko maluto pero didi ay. So manilhik na lang ko ay. Pagsilhik na lang ko. Sila lang lay luto. Guys, limpyo sa... Char. Muna ni guys, kamong kuan, gibanggod giniha. Ang dugaya dyan naman nakahuman. 12:54 na guys. May boot. Ang dugaya naman nakahuman, kaya arang daghanas kapadyos ka adyo. Barangay manita na. Pangusan ni kabaranggayan namin kapadyos. So nagtimo pa may giniha. Meron pa na naan. The Bluetooth device is connected successfully. Uy, ano way po? Mga mga ingredients. Alam mo kaha na ready na. Nagkupos to mis koan kapayas. Para kay parat na kayo. Muna ni guys, sila nagpuga ang koan. Oh my gosh, wow. The Bluetooth Na-circle device na. is connected successfully.
Wow! The pan is ready. Cute ah. This is our chef. Muna yung gilutuan sa among propek. Sure up. Wow! Ano to guys? Manang giluto among pansit doghet. Pipita na ng buhok sa bulsa guys. Pagtuyo ron. Ginalan, palitin sa tuyo ba? Nagkuha among tuyo guys. Ay, naku, di tindahan dire. Buang na pagkain po pa. Naman na tindahan ari guys. Ato na amon ilang tindahan ari. Asa malapit? Wow! May barangay pala dito. Sure. Ang init naman. Ang salapit. Ang may taman ay? Dali. Araw ka agi guys. Kaya ang initan jud kayo guys. Nito sarang inita. Pinagdag ko. Napoy bombari oh. Kuan ko. Di kan bombari guys. Bito napoy bomba to to. Dili mo mga bumba. So malabay ta sa bomba guys para makita mo siya. Dara day bomba. Kita na, nang hawi. Nahugas pa si Kasi Tony. namoy taan dito. Laki pa da silingan. Tony Fowler. Sige sama ko dai fakwang. Kani. Awa nagisahan. Ikaw dai ka sa kaday. Si Kuan, Burgula. Ay, kuan pang. Ay, Naw ko kaluwag sa to. Pati bang Ed Kaluwag, Oh, Ed Kaluwag. Ako dai si Jessica Soho. the reporter. Hater. Mao si Jenny Kuan ito. Ibuot. So dai cake diri guys. Oh, ning hababo ni. Mangawat ko cake. Bye-bye. That's a Janeline. Mo nagdagda sa cake. Bisa ni gikan ning cake te. Dai nabali na ba? Yeah. Ay binardihan na ni gabi eh. Maraming salamat sa inyo sponsor. Kay makikain kami. Oh my god. Sorry day guys, maghugas kami sa mong kinanaan. Oh, nag-pan siya, nagbomba. Masa. Dinala jiguan sa Pinoy mo. Madali. Oh, lagi. Ay! Nako, ano to? Oh, yan ha. Adi, hait raman ni Anjo. Saman. Nasawad si Jan. Gamay na eh. Halit ka lagi. Bigyan na ho. May buot. May gamay ra. Hugas ako guys. Jessica, yung dako. Yung ba dako nag-ingon dako daan niya ayo sig kuan niya masamad lagi mo. In ko ayun. Kay arang kakuan ba suha ito. Malido naka-hot girl. Na mabjan ni Jinelina. Bay, tubig. Di ko yung nakaibaho na sa Toko. Kasi na Wala tubig ba? Tawagin my deli di ba? Banidi na nang nagyon. kanon. There come a hug. Maraming hugas guys. Na I'll be there. Marang huwag ligo. Mga Mga bata. Nung sarap man itong niluto guys.
Isa. Kailan okay na. Mangitid na magkalibutan. Okay na na. Ang dagom naman day. Okay na na. Okay na na. Okay naman. Sila. Para okay ra. Hindi ka adyo humok, di po gahi. Sila naman ko. Ako na ni. Marag na og cake. Naka na beberlat. Wa kaan? Papay ka duha. Cake. Wala nagkaon cake. Ikaw din. Mana po. Diba? Ako nakaliman ako. Muna ni gapayas na mo guys nga hinog. Wa na magyapil. Kani po, hinog. Kaya na orange. Colorblind yung ko doy. Orange ko mo. Brown dito. Kani amo na yung kuan. Kanon kana Siba-sibaon na na. siba-sibaon. Murag ko an ba kambing. Siba o. Unsa ikuan ana Paris? Suka. Naman sila yung suka nga. Naisili. Wala tupperware nila. Tupperware na lang diretso na. Ano tupperware dyan? Ato yung luto oy, tampo to. Ikuan tong sa. Hang na. Yung hang na graduate. Wow, spicy pansit dughit. Hang lagi day. Ha? No. Hang, para ni mo? Wa. Lain na lagi sa ako kay hang. Wow! Wow. Yung siga. Ring light. Ring light pala to dito. Ang gana pala mabuhan sa una. Nay, lusutanan sa aso. Hanggang mo. Ya kay, kibungkag mga udet mong bayad. Nagamang ko sila ipag kita patatapan na gwa tarpulin. Wow, I like it. Aha. Wow! Ajinomoto. Hate ka dito. Among singer. Background music. Makapiret yung tagkuan. Vlog ay kaya nga vlog kay kuan. Puro tugtog kuan. Ginihapon na ito Mas par. dato pa matas una day katong natela ju kay murag ang daghan Oo. tong piano. Naapatay kuan turon, napatay pansit bihon, Napay lumpia. napay saging. Ano ato na ju mare o day no aparo day. Ikaw ra may nawa asa ka butang jud ni. Siyo ko uli an sa Guys, mag-impake nami guys. Kay manlayas nami. ato dala ato mare. Muna yung mga baon. O pansit dog hit. May tako ba na? Mang juice.